Juan, Kapitulo 17. Ug karon mo anha ako kanimo. Dili na ko magdugay dinhi sa kalibutan. Apan sila magpabilin dinhi. Balaang amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa. Ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Samtang ako uban pa kanila. Gibantayan ko sila pinaagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako. Gibantayan ko sila, ug walay usa kanila nga nawala gawas niadtong tawo nga gikatakda nga mawala gayud, aron matuman ang kasulatan. Ug karon mo anha ako kanimo. Ug gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila sa hingpit tuyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong pulong. Busa gikasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan, sama nga ako, dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kun dili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Sama nga ako, dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Balaan na sila diha sa kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran, gipadala ko sila sa kalibutan, sama nga ako imong gipadala nganhi sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nga kanimo, aron maimo usab sila.